Hayigsoon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again na makashare ko sa inyo karon og pulong sa Ginoo. And I know nga kini nga video dili ni siya kaawang sa matag usa sa ato. It because ang iyang pulong sufficient, makadasig, maka-encourage no kung maka-feel ta og doubt. Basahon nato ang iyang pulong makahatag kini sa ato og kanang kalig-on, then makapahimsog sa ato dili about sa physically but also about siya sa spiritually, no? And I am here na mag-share ko sa imo karon og word of God, and ang iyang pulong makita sa Psalms chapter 42 verse 11. Ana gani ang iyang pulong nganong maguol man ako og mahasol, saligan ko ang Dios og daygon ko na usab siya nga akong magtatabang og akong Dios. See, these verses no naga-reflect ni siya sa ato nga dapat dili ta maguol sa ato ang kinabuhi. Wala tay angay nga kagul-anan, wala tay angay nga kahadlukan, wala tay angay nga kanang kabalakan, no? Because kining mga kabalaka or kining mga kagul-anan or kining nga mga temptation nga naga pahari or kanang naga-enter sa ato ang kinabuhi, ga-interrupt lang ni siya sa ato no, para dili ta kanang maka-step forward or dili ta maka alagad sa Ginoo. And that's the reminder sa ato nga wala tay angay nga kagul-anan sa ato ang kinabuhi, and wala tay angay nga kanang gihasulan sa ato ang kinabuhi. Because ang atong Ginoo mao kining magahatag sa ato ug kanang kalig-on, no? Siya ang maga-encourage, siya tanan-tanan, siya ang magahatag sa ato sa ato ang mga gikinahanglan, no? Mag-eskwela ta, ang atong una-una nga kinahanglanon diha mangaitab ka ng knowledge and wisdom. And kung atong pangayon ang katong knowledge diha sa ato ang kanang friends or mga silingan, dili ta makabaton og kanang wisdom and knowledge diha. But learnings pwede, pero ang knowledge and wisdom dili ta makabaton diha. Makabaton ta og knowledge and wisdom diha sa Ginoo, no? And kini nga pulong sa Ginoo nagahikayat ni siya sa every season sa ato ang kinabuhi nga dapat dili ta mahasol og kanang maguol sa ato ang kinabuhi. It because ang atong kasaligan ng Ginoo. It because no siya ang magahatag sa ato og kanang comfort, encouragement sa ato ang mga daily nga kanang panginahanglanon.